Uban sa ikaduhang adlaw sa stepladder semifinals sa NCAA Season 98 Volleyball Tournament, nasayra na kung kinsa ang magtigi sa best of 3 finals nga himuon sa Phil Oil Eco Oil Center karong Abril 11. Ato kining sayran sa report ni Marco Reggie Abella. Sa Men's Division Semifinals, unang gipildi sa San Beda Red Spikers ang EAC Generals. Usapan nila gitumba ang Arellano Chiefs sa score nga 27-25, 12-25, 25-17 ug 25-18. Nunot niining mga kadaugan sa Red Spikers, sila ang moatubang sa Perpetual Altas alang sa kampyonato. Hilabihan sab ang kalipay sa LPU Lady Pirates sa ilang kadaugan batok sa Perpetual Lady Altas sa score nga 25-18, 20-25, 25-17 ug 26-24. Kini ang labing unang higayon nga makasulod sa finals ang LPU. Honestly, sa umpisa pa lang alam na namin. Ang naniwala lang talaga sa amin yung buong community namin, the management, the higher management. Tingin ko, now napatunayan namin na ang LPU ay hindi lang basta contender. Nasa finals na kami. Samtang, makaatbang sa Lady Pirates ang binild Lady Blazers kinsa nangandoy og back-to-back championships. Knowing ko, Coach Jerry in the system, sobrang siguro dutang kami sa butas ng karayom. Pero yung butas ng karayom na yun, tsatsagay namin lusutan para makuha yung championship. At tangi ang final sa NCAA Season 98 Volleyball Tournament sugod karong Abril 11. Makita sab kini nga live ug libre sa live stream sa Facebook ug YouTube ingon man sa GTV. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.